ako, ang Madison. Ah, ah, ah. Maikas, ilaha ka grandma. Nag nag Nagluto si Ate Malu og mga foodie kay naman sila Gigi. Ay, Madison! Madison! Ano, Madison? Ay, Madison. Beautiful eyes. Ah. Naaman, pwede na ka mo request pero additional lang kay naay ka ng kuan. Na may mga kuan diri. Sugar substitute. Mm. Natug mo to? Natug na dito sa iyang kanang rocking chair. Kay sayo ka ay namata. Gusto po sinang di. Lagi inuay ko ron. No rice. Ano? Ano? Ha? Itlog ug mga nalingaw. Nalingaw. Yummy na. Yummy ang strawberry oy. Yummy ang strawberry. Wala lami among strawberry diri. Kay gagmay. Gagmay titoy kayo. Kat lagi. Mayo kay siya ra inom-inom. Ikaw. Lagi. Sige, bye-bye na oy kay maadto na ko speakers. Bye.